Sige lang ang cellphone. Tibok hapon ka mag-cellphone. Kung sa mo to nga mataa ka. Dako lang imong lawas may buhok. Sige lang cellphone. Sa may nagkumuha ng trabaho. Di bitaw na mudagan. Sige di mo dagan. Sige di mo dagan. Lukob lang sa trabaho ako tanan. Kagniya ko dyan mo. Eh, di ko. Eh, di ko. Wa kay lay mabuhat. Sige cellphone. Ay, kuya. Atong sugo, atong buhat. Sa mga niya? Sige na mga cellphone. Dako na nimong lawas, kay trabaho. Ha? Siya, no? Sige siya pa. Sige lang tagngani. Lagot. Dako ni lawas, sino ko responsanto. Kung sakop ini, wadi ka sakop. Ako talaga ganyan panghugas, wag ya po ka sakop. Nga na. Samtang ka, oy. Sige lang ka na. Kuha ng cellphone sa may nabuhat mo ng cellphone. Ha? Kumi na, kumi, kumi. Kumi na, kumi. Sige lang magdag. Kuha na, ilapit na. Sige lang ang cellphone. Di ko kapon ka mag-cellphone. Kung sa mo to nga mataa ka. Dako lang imong lawas may buhok. Sige lang cellphone. Sa may nagkumuha ng trabaho. Di bitaw na mudagan. Sige mo dagan. Sige di mo dagan. Lukob lang sa trabaho ako tanan. Kaghiya ko dyan mo. Kahit kay kako. Kahit kay kako. Wa kay lay mabuhat. Sige cellphone.